kung ikaw walay Diyos sa imong kinabuhi, o kung mamatay ikaw sa kinabuhi, ikaw maimpyerno ngayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Diyos. Kung maingon ka, nakasala ang tanan, hindi ka karon sa kahaponon, walay bisan sa tanan mo na walay sala. Bisan pinsa pa mga tarpulanuha magpaila, na wala sila'y sala. Dili na tinuod. Kayo, ingon ang pulong sa Ginoo, nakasala ang tanan. Kung tanan gani, walay bisan isa, na walay sala. Except lamang kang Jesucristo, kayang ipadala din sa kalibutan, kapin 2,000 na katuig ang mga milabay. Kaya lamang ang ipadala sa kalibutan, nga walay sala. But the rest, gikan sa talang tao sa Biblia na malakad sa Ginoo o hangtod karon mga panahon na o sa umaabot na panahon kanang tanan ng mga tawana adunay sala. Ug nasayon sa kamo na ang bayad sa sala kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23 na ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Amen. Musugot ka o sa dili igsuon. Kung ikaw magpabilin na magpatuyan o magpagapos diya sa sala, resulta gayon kana siya sa kamatayon. Unsa nga kamatayon? Kamatayon espiritual. Ang Biblia nagsukit na adunay duha ka klase nga kamatayon. Ang una nga kamatayon walay makaikyas dili. Pisikal na kamatayon. Mabata ka man, matigulang ka man, mamaayon ka maglawas, maadunahan ka man, o mahimong kabos. Mamatay ikaw. Makasinati kita niining una na kamatayon. Kamatayon pisikal. Pero sa ikaduhang kamatayon igsuon, pwede ka nga makaikyas niining. Kung sa maning kamatayon sa ikaduha, kamatayon spiritual. Ang kamatayon spiritual, o kining pagkalaglag sa imong kalag, diha sa kalayo na walay pagkapalong, nagingon sa Biblia. Kung ikaw walay pagpakabana sa imong kalag, o walay pagtalikod sa imong mga sala sa kinabuhi, o pagdangog diha sa Ginoo, sigurado makasinati kagayon nining ikaduha nga matang sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa gipadayag 20:15, ang tanang kasangalan wala kay sulat sa libro sa kinabuhi, itambong ngadto sa linaw kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. O walay lain na alternatibo niini aron ikaw maluwas niya na gawas lamang kang Jesucristo. Igsuon, walay lain makaluwas kanimo. Dili ang imuhang pagkamaayong tao. Bisan unsa pa nimo kamaayong tao, bisan unsa pa nimo kabuutan, dili na makaluwas kanimo. Kaya ang pulong sa Ginoo, kitang tanan nakasala ug nahilayon sa Dios. Ang imong mga matarong dili na mao'y hukman sa Ginoo. Ang atong sala mao'y hukman sa Ginoo. Inig atubang nimo sa Ginoo, dili pangutan kung tumutan ka. Tungod kay ang i-judge sa imuha, ang imuhang pagpadautan. O ang pulong sa Ginoo, nag-ingon, ang atong mga maayong sinuhatan, sama lang kini o trapo at tubangan sa Ginoo. Isa'y nakailaw trapo diri ka. Natay mga trapo diya sa atong mga balay. Atay trapo sa atong mga sakyanan, sa atong mga motor. Unsay tan-aw na to sa trapo. Di ba hugaw? Kung atong mga maayong binuhatan, matod pa ni Propeta Isaias, trapo lang na siya tubangan sa Ginoo. Sa kahugaw. Kung kay dili di mo pwede, ipasigar mo at tubangan sa Ginoo na ikaw usa ka maayong tao. Katapos ko na niya kasudlon dito sa langit. Ikaduha, kung nagtuo ka ng imong relihiyon, baka palangit kanimo, sayop ka igsuon. Walay
iglesia na makapalangit sa usa ka tawo. Gusto mo masayran kung anong wala? Kay kung doon na tayo relihiyon o denomination o simbahan na makaluwas kanimo igsuon, dapat wala gisulat ang Juan 3:16. Dapat gimando sa Ginoo nga gihigugma na ako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ini nga relihiyon, ini nga simbahan, ini nga denomination aron kung kamo magpasakop pa lang ang iglesia kamo maluwas. Pero nga nang dili man inana ang nakasulat sa balaay nakasulatan nga makita Juan 3:16 nga miingon kay gihigugma na ako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ang akong buktong anak. Aron ang tanan nga butuo kaniya, dili mamatay, kung dili makabaton, o kinabuling walay katapusan. Ganong kinahanglan na iyang ipadala, iyang buktong anak. Kung ang imo di ay relihiyon, kung ang ako di ay relihiyon, kung ang ato di ay denomination, makaliwas sa ato. Ganong kinahanglan na ipadala si Jesucristo sa kalibutan. Tungod kay ang kasulatan sa tudlo, kung walang lain makaluwas sa nimo, si Jesucristo lamang. O ini ang ikaduhang balita. Gihigugma ka sa Ginoo igsuon. O kana ang usa ka nindot na balita. Supposed to be kita mga matay espiritual. Kay kita tanan makasasala man. Apan ang good Dios gihigugma ka sa Ginoo. O tungod sa iyang dako nga gugma sa tuwa, iyang ipadala, dili ang simbahan, dili ang reliyon, dili ang denomination, dili ang mga partner sa mga kasimbahanan, kundi si Jesucristo. Ingon ang kasahon sa pulo sa Ginoo sa Juan 3:16 kay gihigugma na ako ang kalibutan o pauna ang good Dios. Kinsang kalibutan? Ikaw, ako, itong tanan, ita ang kalibutan na kinahanglan luwason sa atong mga sala. Ihigugma na ako ang kalibutan o tungod niya na akong ipadala ang akong buktong anak. So, kaping 2,000 na katuig ang milabay, di padala si Jesucristo sa kalibutan. Bawal nagpaaga sa iyang dugo niya sa cross, kay maulang na ang buktong pamaagi, gali ang kamatayon. Aron ikaw o ako, maluwas. Pero igsuon, dilibot pasabot, na human, di paagas, ni Kristo niyang dugo niya sa cross, human siya nga gipatay niya sa cross, automatic luwas ka. Dili igsuon. Base ma-misinterpret ni mo nga, Pastor, pwede na di ay ko nga ni mga lagat sa Ginoo, kaya nagpakamatay naman di ay si Kristo sa kuwat. Isuon, inahanglan ni mong dawaton, tuon sa Iso Kristo, diya simong kinabuhi. Ang Juan, pulo 12, yung sa may gingon, ingon ang pulo sa Ginoo, sa tanan, na binawat, bituo, sila kinatagan o katungod na mahimong mga anak sa Diyos. So, kung ikaw mudawat, buto kang Jesucristo, ikaw makabaton o kinabuhi, walay katapusan, o paunaan ko Diyos. Pauna ang buktong pamahagi, ay ikaw makasulod sa kingharian sa langit. Ingon ang Juan 14:6, ako ang dalan o ang kabaturan. Isa nag-ingon, ang relihiyon ba? Ang church ba? Ang denomination ba? Ang founder ba ang nag-ingon, Dili, kung dili, si Jesus Christ, ingon siya sa Juan 14:6, ako ang dalan o ang kabaturan. Walay makaadto sa akong amahan, kung dili, pinaagi ka na ako. Walay makaadto sa iyang amahan, kung dili mo ang Jesus Christ, kung dili mo dawat ang Jesus Christ. Kung makikistorya ka ni President Ferdinand Marcos, dili ka atubangon ni Ferdinand Marcos kung mudirect ka sa iya. Kung nakay appointment, bisan kang mayor, kinahanglan ka muagi o iyahang sekretary. Magpa-appointment ka sa iyang sekretary. Inaana atong pag-adto sa langit. Kung gusto ka muagi, watog langit. Nawata si Jesus Christ, tuwa siya ingon na imong bukto nga Ginoo ug manluluwas diya sa imong kinabuhi. Ha? Sa ako lang gikaingon, walay laing dalan para muadto kag langit. Dili ang relihiyon namo na ami diriya, dili aron ko presenta ang among grupo, kun dili na ako diriya, na diriya ang akong grupo para ipresenta na ako
ang Hesukristo nga mo'y bugtong dalan para muadto kag langit. Amen. Wala na ilain paagi niya. Na may mga nagkudlo, na pinaagi kanila, pinaagi silang founder, pinaagi silang church, pinaagi sa ilang mga tradisyon na mga tinuan makapalangit kanila. Sumpak kana sa gitudlo sa Biblia. Kana kung mutuo mo og Biblia. So unsa man ang angay nimong buhaton aron makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan. Sama sa akong gingon kanina. Juan 1:12. Sa tanan midawat, mituo sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung dawaton nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, tuuhan nimo siya, ikaw makaangkon ka og kinabuhi walay katapusan. Isipon ka nga ikaw anak sa Dios. Ang Episo 2:9 nag-ingon, pinaagi sa pagtuo kamo naluwas ug dili pinaagi sa inyong mga binuhatan kay aron walay bisan usa niini nga makapasigarto. Sukon kung mutuo ka sa Jesucristo sa imong kinabuhi, ikaw maluwas. Dawata sa Jesucristo sa imong kinabuhi, hinulsuli ug biyay ang imong mga sala. Isugid sa Ginoo ang imong mga sala. Kay ang Dios andam nga mopasaylo sa imuhang mga sala. Walay gingon sa unang Juan 1:9.